buntag ka na tong tanan guys. Karon di ay magtugbong ta. Unya di ay karon ang linog kusog kaayo. Mura kog mabuang sa. Mura magugog na trauma no. Gikan ni sa gikan ba ko sa Bohol katong 7.2. Grabe kusuga dito mura na og. Sus muna ako pong gikadlukan dire. Nya amping tang tanan. Kinani magid ni karon ang mga calamity no. So kusog jud. Musta mo diha mga lain-lain nga lugar. Tubong po dai mini GR. Nya. Unsa man ni sila ng mga si mama bibi unsa man ni ilang pangkuanon? Unsa man mama? Ha? Ang ako gid gapirti na kong singgit. Kay paglinog dito may lakulasa. Nya ilang balay murag ana min kulay murag linog di nagatras ko. Koy nag-ana man nagduyan man iyang balay. Nagdagan ko rito nga ako nagsinggita ko yayang. Yayang ang mga bata kay ang siyayang ug ang si kuan yayang tuwa dito sa balay. Unya si Princess nagdala sa bata duha ka bukid gipang kaliguan ni ila tumasa. Nya akong ikadlukan bang mga basta kay murag ug gahapon ra kuno nagikuan ng ilog sa gahapon barong nya karon may gani si Timot mang ang TV gikuha niya kad kung wa pa ang TV ay hayang usog man unya ang sa kwarto munang dili jud ko ganahan sa balay nga semento ang kwarto kung naghayang-hayang ka dito dako kayo nga kuan oy kana ang halublak makabutang to sa imong ulo siguro na dako halublak nga hulog ingon si Kiki mao din na man ang naglabunog wala ginoo ko Kiki unsa man ni aki nahulog dili mo kumpiyansa diha kanang halublak kay trawo hadlok unya ang kato kuno ang sa balay katong dinamang ingon ni Kiki lagarat-lagarat kuno yung anak kuno ang kuan siminto murag upog na namang ba mas maayo pa baya ang kahoy kay ngano basta linog gangi ra ng kahoy mura ra kag duyanon pero kung siminto simbako nga pagkakuan mo gani kuno ang dito sa Sibong pinaka-concrete karon kuno ang Davao makuno napiktahan nya wa pa ta kabalo kay naa pa kuno kusog dani dapat kuno nakadlaw kuno upat kuno Davao kuno ka may kulba na ng mga bata sa Davao karon no kay si natoy ningon sa Davao ang impact dani 7.6 mang 7.6 ang Davao nako pa ako mga bata kulba man gyud Ginoo ko mura lagi ko singgit ko duha ko gunit ko yayang Manilay nga sus ang siyayang po kay nidagan po din sa balay ang sila naginunit na mura ko sa kalipong tanati giata be ako A few moments later. Kinahan mo kinakuan ni og meeting ana dayon ni nagtubong na si DR nya na si Tantan hi guys aray mga bata sa preschooler gipagawas na kay meeting naman sila sulod mo ni teacher dali ha palit ka jud unya na dili ka na ubanon at tubong ra pa mi ni papa tarungan imong kon na di nakaubanon man na nimo kon nag-rescue na guys automatic din nakapangas ang among rescuer diri sa Mapua Elementary School no kay gilantaw dayon nila ang mga damage sa ini ang eskwelahan nang nanliki or unsay lang panundana o abtik is ang tanan mao pa gani nagdinog taud-taud lang wa pay hour no wa pay oras pero automatic na dayon nakasaka ang rescuer sa eskwelahan abtik kay mohang principal din shout out din ni Ma'am Ali Tuanyas perti jud kay kaabtik automatic dayon inaapod ni Dani sa eskwelahan karon kay na mag-meeting ko yun mag-meeting motugbong dayon ko aman imong payong
ang principal dere sa Mapua Elementary School. Unya kani siya ang rescuer, no. Matik na dayon ang gipangita ang mga damage, no, kay aron ma-aksyonan dayon kay labi na kay mga bata ang manulod, no. So abtik jud kayo ang principal, automatic dayon siya na maka kuan kanang automatic siya na maka maaksyonan diretso dayon niya, no, sa mga maestra dere. So thank you so much sa nagdala dere, no, kang Ma'am Alituan niya na abtik kayo siya aksyonan dayon niya. Wa pa baya 1 hour gikan sa paglinog pero nakasaka na dayon ang rescuer dinhi, gipangita na dayon ang mga kuan, gipangita na dayon ang mga totally damaged kay hadlok baya pudno kay mga bata na. May mga bata. Wala pa yung karaftan. Kaya naman ko, kanina yun siya ang upper. Kaya tanan, wala pa na siya kangha. Kaya siya tanan nila kangha mo. Abtik lagi kani nga principal. Kaya nang naglag nung ba? Wa pa baya isa ka oras paglinog, automatic na ding rescuer niya. Wala pa yung dinili ang mga pinakamakbata ang present nila. 16 nila. 16 po kami. Nagalawa na sila Naman kayo, sorry sa introduction. So, mga inaot ng mga mama, kaya itong kada ulit sa bata sa balay. Please. Guys, sa third quarter paano sentence mo? Humana mi, hapit na alas 12. Bye guys! Atong meeting! Meeting adjourned! A few moments later. Naa na mi diri sa Balingwan. So magpadulong mi sa Palawan. Hi guys! Kauban di ba Jay kay wala sila klase? Hi guys! Si GR. Bakiro mi sa mga bata, guys. A few moments later. Nakatugbong nami na si GR, no, among kauban nagtugbong na nami diri sa Balingwan. So nangaon na po dayon mi kay naaman lagi ang mga bata, no, nga uban ang tulo. So mao din ni si Coco, si Kakay ug si Mumim. Kaon-kaon Israel jud na sila dinhi kay mo pa lagi nakatugbong ang mga taga-bukid. So fried chicken ang ilahang request, kaon ang tulo, no. Dana ra na sila dapita kay gagmay kay ang lamisa dire sa among gikanan. So kami ni GR din naami sa pikas lamisa. Matik na rin ang mga bata na ngaon. So malingaw na rampog ko mo na si Kuko akong bati po sa kinaon aning fried chicken. Fried chicken po kay mauli ang paborit ang fried chicken. Unya higop lang dahil sa sabaw, matik na sila. Nakalugsong talag sarap pud ba na sila makalugsong diri sa ubos. Ana ra in taon na sila makalugsong og na ay request iyang Mother Earth. Ang mga bata po nalingaw po na sila kinaon-kaon, no. Bisan pag usog na bisan pa nagkuan sila, hi guys, gyapon na sila si Coco si kaon-kaon ra pod na sila. Muna akong sintro sa kamera kay lantaw man pong inahanda na, no. So naara di ay madam ang imong mga three sister charot. Bitaw no na pod si Kakay nag-inom na dayon sa Coke chodon.
Unya kana si mumim kay fried chicken magid ang ilahang paborito. Unya sabaw dayon automatic na sila. Nya kana si Kakay gilantaw-lantaw na siya, kay lantaw na siya siyang papa basin mawala na. Kay naaman mi saluyo dana raman mi saluyo na ngaon kay gamay lagi kayo ang lamisa diri sa Balingwan. Oh, so sa tanan day na sa mga viewers nako, likers and supporters, thank you so much bisan naman sa gagmay ra tong views pero okay ra gyud kayo nga naa gyapon ang nag-support nato. Salamat jud kay sa nga tanan, gamay nga butang magpasalamat jud ta kay bless na kayo sa ato, labi na kay gikan ta na linugan no, naglinog tua anha dayon mi nang nugbong perti na mong kuan, perti na mong trauma kay dili ba sayo no, kay nakakuan na ba ako sa 7.2 dito sa Bohol pod. So Ginoo ko Lord, ambot na lang Ginoo ko sabot kani pod ang mga bata niya. Giapas man lagi dayon ako sa mga eskwelahan kauban si JR anha dayon mi nanugbong dire. Nya na ay gamay uyog aw nawa na musiga na din akong mata kay mahadlok na lagi ko, maawat atong kuan kana ang buhol nga uyog-uyog taman-taman. Pero salamat jud kay sa Ginoo nga gipanalipdan jud ta no, kay ang uban kasakit jud ang nahigagom. Munang ang butang di kita angayan nga magpirti tang magpirti jud tang magpatig-away tag unsa na nga butang, manlimbong sa untang nga butang kay kung naatay mga katalagman wa jud tay mapunit bisan unsa pa og pagbuot sa Ginoo. Munang ang ato makakaon lang tas tulo ka adlaw, dili ta makapasakit si sigataw, dili ta man limbong sa atong kuan gyud na para lang gid na mo makwartahan ta or unsa ba. Ang ato dili na ta mga buot sa lain kung maura gid na ihatag sa Ginoo, kay bisan para magkapila ta man limbong og kuhaon niya wa gid tay mahimong tanan mo nang. So shout out day ko sa tanan-tanan no. So salamat pud sa Ginoo nga gipanalipdan ta nila. Busa kita tanan karon magkuan na jud ta kanang kuan ra gid ta nang neutral ra ta ba, dili ta kay manguan pa nga ang ato raman na kanang kuan ta sa mga katalagman kay hadlok na jud jamo karon nga panahon na. Dili ra ka isa ra ka lugar, halos tanan na kuan pabuton ko Ginoo ko, ampo ra jud ta sa Ginoo mo ra jud atong pagampo dani moy makaluwas nato no. A few moments later. Hi guys! Oh kana siya, dili duha kay nana. Dili pwede makusan. Gamay ang small naman tayo. Small naman. Way indag to ka. Diri de misa Balingwan ilan ni sir unsa ni yung Small tayo. Bawa dia. dili nana to di ko ni madam mang Tara na to. nana yan ni Kakay. Oo, Tuna. sakto na to yan ni Kakay. Duha man sila. Kinsa man? Tuna ka duha to kabuk. Duha na dito. Kasumi. Duha ba dito isa ra man to? Nana duha kabuk lagi. Duha na dia. Duha na dito lagi. Duha di dito ila. T-shirt. Guhat pagguhat sa isa-isahon ka dili na isa ra ang tindiro. Ya daghan kita. Pambunal. Dadani na sa tagkaraw-karaw. Hala. Wow, nindut. Lemya. Para man dito yun. Oh, duha na duha. Ilan na kada ko. Guys, di siyam JJ dahil nagpalit sa panty JJ Princess. Guys, palitan mo yung dito sa panty kami tulo. Mapuwa mo? Oo. Naman mo jogging pants nga pula.
Ay naa diri. Niingon ba ya ang maestra nga ipakuan og Hi guys, say di kuan ay dito jogging kung ano pants palit mo sa eskwela man may sa Lunes balik kay paano palitan mo sa mga sa Girl Scout, hapit ng Girl Scout di ay ano sa Lunes sayaw na sad media ay sayaw mi sa Lunes kay ko ano interman day ko interman ag interman day ay ko sa Girl Scout o tong sayaw sa Lunes. Hi guys, karon ga ay si JJ na pero ang palit sa panty na mo kay wala man panty di palitan mi sa Yadi mi dere guys, kaya palit sa Girl Scout. Girl Scout dili. 6 mang mama. O gipalitan mi kami tulo sa panty. Eh para dili mo kari ka ba? Ikaw dah hawidani, ako hawidani. Hey guys, kay ay karon manang day may kaunday guys karon magpalit na sa kami sa Girl Scout. Wag saging pants. Wa. Dun sa takas. Barbar patapin. Ada sila rin guys kay kuha na amang gamit. Daghan mo din ada. Daghan estudyante din na dahil si Tintara man. Mapuwa, lagan, wak pagani mga malit ng uban. Wala pa. Gini ang buntag na nadugangan dayon o Video na si Kun. sa permiro. Ang nahilig eh, ako man dyan po nakakuan. Pero gamitin na mo ano eh. Oo. Ito yung ganina. Tapin. Ang t-shirt o pa sila ka-fix o kung sa ikuan, puti pa man ko na ipasuot naman na yung mga puti. Mag-meeting pa sila maestra. Sila ang Girl Scout number 10. Number 10. Scout. Shirt number 10. 125 lang. Ito ba 5 lang natin. Number 10. Payong dito sa Banisi. 150 ang mga One. ha? 150. Lami kay mang tag 20 ra. Nindot og color da. Gilahi na kong ila panty. Unsa imo? Uy, unsa imo? Duha ra inyo estudyante di ay sama po ha? Daghan pa pero mura lang gi. Dili, wala ni magkuha. Mabay budget. Oh, koy kutob man sa ni sa katapusan. Sige lang na din ni daghan ay mo Hindi ba tutoy? Wa may 190. Small mo ay 1 at 200. Pinan pa ko na pula. Si Jay Jay, si Mumim o si Kay Kay. Kukuman na ni sila pangaon. Matik na po dayon ang panghinang iso. Yan ni Princess. Hi guys, na ako si Tata. Human nami tanan pamalit. Tsunami din kay gawat-wat magsikenan. Hindi lang na Ben. Ba, may pagbalang si Francis, ba ka?
maguli na dayon ni kay human naman ni og pamalit automatic na dayon maguli na kay pastilan Ginoo ko Lord God lokta lunsod. The next day. Goy, dako kaayo ang kapayas. Ala, unya tamukan din ni Luloy. Ay, sapoy! Ay, si GM raging makasakada ni sa kapayas. Dako kayo. Muning kapayas Amerikano. Ah! Hulog ko otro. A few moments later. Sa balingwan karon charot na si Luloy, yung driver. Nga. Kapalit naman lagi tag sapatos o sapatos na gipapalit no. Matik nindot king mga sapatos. Ya. Kaon gak mendani guys, sa dia kaya. Hindi nga. Butang ba? Ano mo? Mama. Ikaw. Sampot na hunggaw kayo. Barbecue. Barbecue. Bananakyo. Nami kayo kay hilong kisang tanan. Kanilang sa among isna karon. Palit na sudan pagpangas. Og santol na si GE mo manakaay agay ayog ana along tarunga imos nina na si Dia Nga, sakina. ay sige nya danay nato kuan katong sundang ba asa naman niya nag-agi nawa santol pagkuan loy ba ngilo man ako kuan no santol ng langyawan sa luyo sa purok 4 elementary mat Kon maging sakina, panit po. Yung piyong na siya kauno. Katulgo na. Ako nga hinaling nga dito na pawang siguro to. Lamay ha. Adwa na ko yung PXO. Tanay oras. Yatayan. tingnan na mo 10 minutos para lang 4. Para lang sa alas 4. 4 sa isinta.